Unsa man po ka nga? Sayo pa kay nag-inom-inom naman ka. Gusto mo na daw kung inom ko ba? Minor-minor pud na ba kay Kasi minor-minor, barang sa na kay kung inom ba? Karon ako nagbalik og inom ba? Pares kay Di ba? Na kay anak dito oh nya nag-inom-inom ka diri uno na daw. Kasi anak! Unsa may anak nga? Katasuron pa kay gutom na to yung mga anak ron dito ron. Wa ko yan anak ba? Karon na kung inom kay Hubog, hubog. Nakoy kalagot. Hubog jud ay kay Ay, sab ay, sabong ko anak anak eh, anak eh. Amo. Asa ka mama no? Wala kita mama ba? Ta mama? Nga. Asa to mama no? Si dako na pud mama no? Lako pod to. Ano na to kita mama ba? Ako mama ba eh? Papa pod, wa pod. Mingaw na ko mama ba? Sa mama ron no. Pabuton to mama dere. Sulod man to dere ron. Si palitupan ba no? Batopan. Pato mamon. Mamon mamon. Ako. Lami mamon ba no? Lahi mamon. Mamon oy. Lami Nga, ako mamon. mamon. Humok mamon. Masin sa kayo dala na mo Chris, wati kayo ba? Oh, bukasan nimo oy grabe. Tao? Tao Ano ba? ba kung mo yato? Dito lang ta ko matulog. Asa imong bana di? Ay ano mo ba ni? Inom ba ko ba imo? Unsa mo inom ha? Di na magari ka katindog mo inom pakaw. Kadali po. Mama niyo? Mama niyo? Mama? Ma! Oy, Ma! oh, di man na yung inahan diri okay hubog kayo. Ma! Ha? Ano sa mo? Dia, ano mo? Nagulat man nimo ba nagulat? Di man na yung inahan diri ba? Naka mamon ma? Mamon. Ay mamon, gusto mo kumo. Mamon ba? Ma? Bala ba kamana mamon ba? Mamon. Ano din mo sa gawas? Sulod mo dito, sulod. Mamon ba? Sulod mo dito. Mamon ba? Mamon. Ay, asakit kay mana ba? Sulod! Mamon ba? Mamon. Ano, mamon? Madlaw. Pangitag mamon, mamay kwarta gibang. Mamon ba? Mamon. Sulod mo ba? Mamon, mamon ba? Sulod ba? Sulod, sulod, sulod. Mama ka, muna mama oy. Wala lang ko guli ha. Kaya na nimo? Natod ko. Larga. Bata dali mga gahay ulo. Mama. Mga bata, mga gahay. Kaman dala mamon mama oy. Hindi na ko magdugay kay nato koy ay mano dito. Mula ko ha. Sama yung balaya mo rin. Mula ko. Amping ra. Mayo ko sila din ni. Ron! Kine! Ah ma. Abay na ma oy. Ano sila naman ang walay ra? Abay ma. Eh so na ma. Mamon na man kama man ka dala mamon. Mamon sa yung mga wa may kwarta kaya ka. Ha? Mamon ba ba? Ya, awa. Balay ni. Uli mo balik wilo ani balay. Eh no ma. Dras tinan. Hawa ron, hawa. Hawa dia. Ha mangigda-igda man mo nang kuan dia. Ma, nga kay mamon ma dala mamon ma kay. Eh, mamon. Ay, surang-surang kay hubog ko ba? Ah, ngino ma. Ano mag-asas tindahan? Asa dis papa di ay? Ano ko tani mo ma? Nang Bod pata ma. ninyo baba. Yay ko singko ma be. Yung tagsingko ma. Ma, singko ma ba. Di mo undang dero. Mamon na ma ba. Ma, mamon na ma. Mamon. Ano mo kahinlo ning balay re basta mangugawa ni di ba diingnan ta mo ganiha manginlo mo. Inlo me ma, pag may mamon ba? Inlo me. May Eh, mamon. mamon. Mo yung mata Mamon ba, mamon. madlungon. Gata singko ma be. Bayad ko bukot. Ma. Ah, Alis papa ma. Ah, ubog magay ka ma, wa kay tingko. Ma. ano na ninyong baba kaso eh. Ubugdan mo na yung papa ninyo, way pulot ninyong papa. Kabalo mo, timan na ninyong balay. Ma, mamon ba ba? Eh, Mamon. inom inom ra man gani ka? Ay, daghan ko rin pahuwas ko sa akong gibati nga. So, gibati mo ma. Mamon ba ba, mamon. Wala ko na akong bikiri. Bayad na ka mamon. Wa kay mamon, mamon ba ba? Giing gulay mamon, giing gulay. Naka singko, singko lang ma. Wala, way kwarta ko palito ba? Sa mamon ba be? Ano siya mga kwarta ba? Mga kwarta, daghan pa ko gutang. Nagkuyutang dito sa tindahan niya. Singko na. Dito. Dito, long neck. Ka singko lang ma, singko lang ba be? 30. Red horse. Kaon. Ha, sila, wala. Kwarta. Singko lang ba? Eh, kwarta lagi. Di pa tagsingko ma. Ma, ma. Masa may yung balay rin? Kuan rin. Ma, singko lang ma ba? Singko lang. Ay, kwarta lagi. Daghan mo utang. Ubog magay ka wa kay singko, singko lang ma. Kainom man ko dito kay namin libre. Ma. Ma, kira? Kota? Ubog ma mama? Ha? Ha? Ano ron? Jimmy. Naiinom lang ko ron kay. Nako'y kalagot sa inyong papa ba. Bungol, bungol kayo mong papa. Di kay sabot. Nakong kalagot. Wako'y kapahungawan. Ako na lang giinom. Bis dili pa pwede mag-inom. Pero inom ko. Nagot kong papa ninyo ron ron. Eh, gilag inom. Inom, sige, kargada. Ingon magtrabaho. Eh, trabaho mong papa ninyo, atik-atik, but-buton kayo. Ingon mag hilpir-hilpir, wa ka trabaho kay hubog. Di pa gyud magpahibalo asa, magkapuliki tag asa ng papa ninyo, sige ka hubog, sige ginom, ingon lagi kuy gasto pero nya magginaon sa asa mo katubag sa tuwa gyapon, problema ron. Jimmy. Asa mi? Ano eh? Jimmy! Ron Ron! Tawa na man yung mga bata eh. Sa ni. Jimmy! Ron Ron! Ah, mataan. Yaan na kaming balay. Jimmy! Ron Ron! Ay, biyaan ko ng mata.